bisan noon niadtong panahon nga wala pa si Kristo, ang lungsod ng Diyos, ang Israel, may mga tao na nga puno sa Espiritu, na timos nga misunod sa balaod sa Ginoo. Bisan sa kapanahon ni Kristo o sa kapanahon nato ngayon, karon ato gihapon nga makita nga daghang mga tao nga naningkamot nga mahimong tiunay ang pagsunod kay Kristo. Usahay nabug-atan ta, mura og walay progress. Gusto man nato makita ang effect sa atong mga ginahimo. Nganuman, kay malipay man punta, kung makita nato nga may maayong epekto sa kinabuhi sa tao. Pero conversion, di man kini atong sariling kaugalingon nga paningkamot lamang, kundi kay kinahanglan kini og concerted effort sa mga simbahan nga Kristiyano. So hindi lang sa simbahang Katolika. Daghan man tang mga Kristiyano, so unta magkahiusa, dili mag-away-away, di magpasikat, kung kinsa bagyod ang tinuod nga simbahan, kundi magkasabot unta, magkasabot, aron magkahiusa dining atong nga misyon nga gihatag ni Kristo kanato, na makonvert ang mga tao nga mo dawat kaniya, mutuo kaniya ug mosunod sa iyang mga sugo. Kung kanus sa kini matapos, kung kanus sa kini makumpleto, walay nakahibalo. Kung kanus sa ato lang i-open ang atong kaugalingon, ang atong kabubuton, kung gamiton kita sa Ginoo nga instrumento, para makonvert ang mga tao. Pero siyempre, atong pangayon sa Ginoo nga magpadayon ang conversion sa atong kaugalingon. Para makita ng mga tao nga wala pa motuo kay Kristo, nga madali nato sila diha sa atong buhat, sa atong litok o mga salita, mga pagsulti, sa atong mga baba, nga mugawa sa atong mga baba, dili mga ngilad nga mga pulong, kundi maayong mga pulong, labi na sa atong mga kung kita ang mga leader sa kaorganisasyon o sa simbahan, na makita si Kristo diha kanato. Mao nga dinato huna-hunaon nga naa kanato ang sa atong kaugalingon ang kumpleto nga pag-convert sa mga tao. Isa o salanta sa mga instrumento. Di nato naon kung wala kita, walay mahitabo. Parang atong Ginoo na nga, ako lang. Di naman. Daghang mga tao nga may kakayahan pa kay kanato. Pero atong himuon, kung anon sa may atong mahimo, aron atong maipakita sa mga tao si Kristo diha kanato.
So, sharing of burdens, no? Sharing of authority. No? Di tayo mahadlok, no? O mawala ng akong authority. No? Mabahin-bahin na. Gusto ko, ako lang. No? Parehas kay kang Moises. O di ba nung una, nabugatan siya, isulo-sulo man ni Moises. Nagiingnan siya, oy, magtudlo ka diha og mga tao nga makatabang kanimo. Si Moises naman, masunuron, o nahitabo, migaan ang kayang palasonon sa iyang pagka-leader. Kaya di ta mahadlok kung mabawasan ang atong kapangyarihan, authority nato. Ang importante na maabot nato ang atong goal, ang misyon ng simbahan, na ma-convert ang mga tao diha kay Kristo. So, salamat ta sa Dios na ipili kita taga sangyaw sa maayong balita.